Usa ka adlaw sa wa pa ang hingpit nga pagkapupos sa mandatory SIM card registration, opisyal nga gipahibaw karong adlaw Abril 25 ang pag-aprobar ni Presidente Bongbong Marcos sa paglugway sa deadline sa maong SIM registration. 90 ka adlaw nga extension o hangtod Hulyo 25 ang gihatag nga higayon alang sa mga wala pa makaparehistro sa ilang SIM cards. Sumala sa Smart, 39.94 million o 60.25% sa Smart ug talk and text users ang malampuson ng nakarehistro. Sa habig sa Globe, 39.9 million sa 86.7 million subscribers o 46% pa lang ang nakarehistro. Base sa maong datos, dulan pa sa katunga sa tanang active SIM card users ang wala makarehistro lukop nasod. Gibutyag sa Department of Information and Communications Technology Regional Director sa Rehiyon 7 nga si Frederick Amores nga sagad sa mga hagit nga giatubang sa mga nagparehistro naglakip sa ID requirement, problema sa signal, karaan o keypad nga mga cellphones, privacy issues ug ang batasan nato mga Pinoy nga hilig ug unya-unya. One of the issues I know I keep on hearing is that the ID requirement. Pero I think this is easily addressed. No? If you have no ID, you can always get a barangay ID, go to barangay, identify. Then kung ilado ka, kung taga-dinhagid ka, you'll probably get an ID. And it will not take weeks. And of course, last pag yun ay, kaning habit na to nga unya-unya. Maugin na ang pinakadako nga problema. No? Unya na lang. Sa mga SIM cards nga dili marehistro, ma-deactivate na ang numero sa SIM, resulta nga dili na makontak, makatawag o text, ug makagamit og internet data ang maong SIM. Lain-laing gimmick ug pamaagi ang gibuhat sa usa ka telecommunications company o telco aron madasig ang katawhan sa pagrehistro. So for example, during festivals, make sure nga naagid tay we always make sure nga naatay SIM registration booths sa mga festivals. For example, karon coming sa Ulog Festival in Tagbilaran. So, nanatay mga locations dito asa sila pwede mo duol para maka-assist. And one of the strategy also gibuhatin nato last week, we tie up or we partner with McDonald's. No, okay, naamagin naman manood good and also isip public service sa ilang mga customers. Natay mga agents dito nga. Gani ang ubang telco adunay multi-platform strategy sub nga gipatuman. So aside from making our platform free and available 24/7, we have also offered the registration process via other platforms such as yung ang gitawag Globe One app. I think today naapoy registration via GCash na kay daghan man pod ng gagamit pod og GCash. Anaapoy mga assisted registration booths nga andang mutabang sa pagrehistro. Gani ang DICT doon na po yung SIM registration booth gawa sa ilang opisina dapit sa Plaza Independencia sa syudad sa Cebu. Ug pahinumdom sa katawhan nga libre ang maong serbisyo. So ipahibaw na to nga atong SIM registration process, this is free. So naamang guy mga binuang gyud nga sakyan nila nga tabangan ka for a fee or pabayron. So we'd like to remind the public nga libre gyud ni siya ug nay mo duol nimo then magpabayad ayaw, and it would be best na if naa get the name and then report it right away to the telcos or to NTC or DICT kay libre gyud ni siya, mo assista mo tabang ta dili ta mangayo. Hangyo sa mga kadagkuan sa mga telco nga dili nahuwaton nga moabot na pud ang ikaduhang deadline usa magparehistro sa mga SIM cards. Group among giawhag ang among mga customers, mga pinalangga nga customers, ayaw na hulata ang sunod nga deadline. Please mag-register na ta, magtinabangay ta. Please help your brothers and sisters or elderly relatives and younger family members to register their SIMs before the deadline. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.